Pero, imo pa nila, ang atong life, hindi na ito makuha. Tayo mawala, tayo maabot sa atong kinabuhi. And then, depende na kung sa imong ginod, kung sa imong life. So, ano ang pinakahawakan mo sa life mo? It is God promises? Or ang promise sa imong kauban? Ang promise sa imong higala? It is the love of God? Or ang love sa imong uyab? Ang love sa imong friend? Mga igsoon. Agad, magpuhugot ba? Magaling yung istorya na ko. May pa si Tagulano kay nabalo na usa. Pero, you know, brothers and sisters in Christ, wala sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Yes, anak kasi Ginoo ko wala kasi anak kasi Ginoo. Amen? Pakisabi sa katabi mo, anak sa Diyos. Palakpakan natin si Lord. Now, kaganiha, actually kwanto ka may kayo. Akong di-prepare na doon, pare-pareho mang doon kay Brother Ali. Try na akong kamay. Okay na dong? Salamat. Hello, nadungga na dia? Okay, klaro na. Okay, wapo kayo nga story akong i-share sa inyo ha. Doon ay usa ka hari og reyna na bag-ong nanganak ang reyna ug bata nga lalaki. Then brothers and sisters in Christ, ang hitabo, doon na sila'y kaaway na usa ka mangkukulam. Wow, ang sinahitabo, nakasulod sa palasyo ang mangkukulam ug iyang gikidnap ang anak, ang bata nga lalaki. Di man niya kayang pilihon ang king of queen, ang iyang panimaslan ang anak. Gidala niya sa squatters area. Gibutang niya sa usa ka balay na pobre kaayo dito sa pultahan. And then nakita sa banag asawa nga wala pud sila anak, nakita nila ang bata ug ilang gisagol. Gilab nila as ilang kaugalingon nga anak. Giatiman nila, gipangga nila. Pero tungod sa ilang kawadon, ang ilang trabaho kay mamasura raman, nagkadako ang bata, giuban nila sa pagpamasura. Brothers and sisters, after 9 years, sa sigig pangita sa king of queen sa ilang anak, hangtod nga nadakpan nila tong mangkukulam nga ilang kontra. Ug ilang gipangutana kung asa ang bata, hangtod nga nakatug-an ningon naa dito dapat sa squatters area na kung ibilin. Gipaatuan sa anghel o sa king of queen, gipaatuan nila hangtod nga nakita nila ang pamilya. Istorya nila niadto ang king of queen itong dapita, istorya nila ang mga magpapa na nagsagop sa bata. Gidala nila sa palasyo ang mga magpapa uban sa bata. Tungod kay na happy lagi kayo ang king of queen, nagpa-party sila. Nag-invite sila daghang bisita, ilang mga kaila, ubang maging harian ilang gi-invite. And then ipakahiyaan nila pinakatsada nga sa nina ang ilang anak. While nagpadayon ang party, ang king of queen, abi-abi, nagsistorya sa ilang mga bisita, sinitabo mo igsoon. Nakabantay sila na ang ilahang anak nawala. So nabalaka sila. Kasi asa na po ito pa, 9 years old pa good. Ipangita nila dito sa palasyo, tanang kwarto, gitanaw nila, wala nila nakitaan. Kabalo mo asa nakitaan? Asmi, asaman? Sa basement. Pinakailawong sa palasyo. Kabalo mo sa gihibo sa bata? Nagkuha dito sa basurahan. Nagkaon. Pag-abot sa mama o papa, yun siya. Nak, unsa may imong gibuhat diha? Unsa di mo si bata? Nagkaon ko, nagigutom ko. Ingon pa sa twin, wa kakabalo. Laki nakapagkaon dito na may pagkaon katong tanan imuha to.
Kining tanan nga na din kanang kwarto, ibuhan ni tanan. Pagkaon naa dito. Sige mo sa bata. Ha? Ako ato tanan? Padayon sa taon. Brothers, sisters in Christ, unsa may message sa mga story? Unay pagkakaon ginituduan. Kabalo mo? Tanang bisita, tanang tao sa palasyo, nagtawag niya nga, he is the prince. Siya ang prinsipe. Pero kasi panahon niya sa Tugalingon. Nakalilimos. Wala niya natanaw na siya usa ka prinsipe. O kamong tanan nga na din hinaysoon. You are a prince and princess. You are the ambassador of Christ. That is so many times sa atong kinabuhi, we act as a pagan. Di ba? We are the beloved of God. Pero tanaw, kasi tanaw na ito sa Tugalingon. Karong bitong panahon na, kung doon ay mag-istorya o binuang, mas uhuan pa. Basta niya pamutuo ang mga tao, binuang. Pero istorya tinod, ina dahil char-chara na. Istoryahin. Brothers, sisters in Christ, prinsipe ka, beloved ka, atubangan sa Ginoo. Kanawa ko na yung tapat. Iya gini yung tapat, tutuki gali na, di ba? God. Di ba? Gihimo ta. Sama sa hulagway sa Ginoo. Makisabi daw sa mga tapat, you are the beloved of God. Basta ayaw na pag makililimos kay prinsipe ka, prinsesa ka, mga igsoon. Di ba? Daghang kiparon, ipasaylo ta sa Ginoo, napakamatay ang Ginoo sa krus. Pero nga gusto mo dito nga dito mo dito sala. Ano di ba? Ipakita ni Kristo ang gugma. Sige taghugot. Wa magitinuod nga higugma. Pero si Kristo na itong higugma, di punta dito. Di ba? Amen? Ingon sila, walay forever. Pero kung mingon ta, si Jesus ang forever, dito sila matuo. Maigson, wala din forever. Pero naman si Jesus. Tungod, ani brothers, sisters in Christ. Muna naman yung tatak sa atong huna-huna. Busa, kung nakabantay mo kaganihan, anong gisgutan na itong wrestling, because kani unta na atong gunitan sa atong kinabuhi nga negative things, sa encounter nato sa Ginoo, ma-change unta ni. Sa sige na itong prayer meeting ba, sige na itong worship, hindi kayo worship na wala nang tabo. Dapat may changes na may tabo sa atong kagalingon, mga igsoon. Dapat mausab ang atong panglantaw sa atong kinabuhi, dapat mausab ang atong kinaiya. Amen? Palakpakan na to si Lord, brothers, sisters, and friends. Karon, brothers, sisters, kay anak makata sa Ginoo, kinahanglan i-value na to ang atong kagalingon o ilap na to ang atong kagalingon. Saan man? Kini, post sa Facebook, ako rin nabasahan. Okay, nasahan kami. Sabay-sabay tagbasa ni. Next to it. Okay, 1, 2, 3, go! Yeah. Daghang mga tao na nagtuo sila, mga singles. Daghang mga singles nagtuo sila. Nahiya na makumpleto ilang life kung na sila. Paris. Diba? Sa mga barkada, kung itong wala uyab, ano sa pangata manguyab? Nagtuo ta, nakanatawhanang, kung nakakumpleto na to. But brothers, sisters, in Christ, dili na siya tinuod. Because only God, si God lang makakumpleto sa ating kinabuhi. Amen? Amen. Now, kani, post na po niyo sa Facebook. Basahin na to. 1, 2, 3, go. Yes. Kung nanganglan kag tinuod nga gugma, nga di mo lubad, kung gusto kag saad na matuman, ayaw pangitaa sa tao. Pangitaa sa Ginoo. Naay mga butang, brothers, sisters, and Christ, ang Ginoo rin makahatag sa imong anak. But ang problema is, dito na ito ginapangita sa tao. Dito na ito gipangita sa atong partner.
diha ta na failed brothers sisters in Christ. Okay, so share na ko sa inyo karon na kanang relationship status. Una ko ani sunod ani. Kabalo mo sa ni? No boyfriend since birth. Okay, no boyfriend since birth. But brothers sisters in Christ, ang mga tao nagtuo nga hera ko malipay kung ano ang kato. Ang kalibutan bias mong good. Pag mong edad na gani kag kung babae ka, edad na kag 29, 30. Pili kay mga tayo, ano sa tawag ninyo? Ano sa imong kasal? Di ba? Ma-pressure na yan ito. Wish, wala para ba ko kalos ang tuon? Because daghan nagtuo nga, oy, mahilina na gini siya kung ngani ang iyang life. But brothers, sisters in Christ, ako naging ganiha. Dunay mga butang na ang Ginoo ray makahatag o dili mahatag sa tao. Wala magpasabot nga kung wala kay partner, wala kay kalipay. Malipay maghapon ka nga ikaw ra isa, nalipay ka sa una nga. Sa primero wa kay partner niya ahay na noon nga. What? Diba? Amen? Dili na tinuod mga igsoon ay mugtuo ana kung wa kay partner dili ka magmalipayon. Amen, palakpakan nato si Lord. Sige, ano yung kaduha? Sige. In a relationship lagi, nalagi uyab, pero kung sa'yo mo. LDR daw. Take it Kasi for nito, granted, ha? mga igsuon, ngayon kung nalagyo tinuod na kung wa kay uyab di ka magbalipay. Ano? Naay mga tao karon nga nakasulod sa usa ka relasyon pero dili sila happy. Amen? Tinuod dili. Ganun mga tao nga na-stuck up na sa usa ka relationship nga dili mo ta sila happy pero naglisod sila gawas sa maong relationship. Amen? Amen. Brothers, sisters, let go na na. Inay mong tapat, let go na na igsuon. Ano kayo ko, brothers, sisters in Christ? Ayan mga batanon, pag mag-isgat na nag-partner sa kinabuhi, ningon mo siya, sister, kana imo ang kuan ba nakita ako kung bakit holding hands kay gado man to niya. Nagsit ko sila. Dili ay, ang sinsura kay God. Friendly naman to, wala tayo balik sila. Mga igsuon ko ni Kristo, ayaw ipugos ang imong kaugalingon sa usa ka relasyon. Masayop nga relasyon. Because dili gud ka magmalipayon. Mga single, ayaw niyo ipugos ang inyong kaugalingon kung ang tao wala gud sa inyo. Sino ka relate? Atal ko, nakarelate ko ano? Ano? Hindi ka magbalipayon. Napa? Dagang mga single karon nga nagkilabuhi nga mura na pagminyo. Tinawa dili. Isang single pa kwanta nawa nagminyo ka taon. Ang mga single karon magpaminyo niya sila tinawagan nga mura nag-asda ano mo. Di ba? Daghang mga matanon, brothers, sisters in Christ, nga nagkinabuhi sa kinabuhing minyo, nagdili unta minyo. Nagbuhat ang mga butang sa usa ka minyo unta nga butang, apan wala nagkinabuhi, apan dili sila minyo. Amen? Ano sila brad, mura ba na uso karon? Na dili man uso ni sa Ginoo. Amen? Okay, katulo. Sama ng sunod. Married life. Kasi minyo na gani. Uy, minyo. Uy, minyo to. Okay, na. Sunod. Anong yapil ako ni? Kung daghang mga single na magpaminyo-minyo, daghang kung minyo na magpasingle-single. Ano kasi minyo, why na pataas ba? Yeah, 17 below di ay. Mike Son. 17 lang. So, mami, dad. Dili ako mungalan pinsa.
or unsa ka mo nakabalo naman mo. Amot na aba mo kay ilang ano. Pero muli ang nakita natin ang sa kalibutan. Beloved man ka sa Ginoo, di ba? Dapat ang atong actions, ang atong mga buhat naghatag kung sa identity nato ang Kristo. Wala man nagitudlo ni Kristo sa ato. Wala man. Ang iyang dapat magkinabuhi matang makaron. O mga minyo. Love your partner. Unsay nahitabo, brothers sisters in Christ, ako na yung lapitan. Daghan sa mga minyo na nagpa-single-single kaya ila magong gina-compare ang ilang partner sa ubang tao. Once na i-compare na gaini mo, uy, murag something na nakay plano. Di ba? May son, ayaw i-compare ang imuhang partner sa ubang tao. Napagyod, ang mga minyo, imbes kay na ay mga advice na para sa single, gina-apply sa mga minyo. Sa may tabo karon, mga kaminyo ang dali kayo mabulag, dali kayo magbungtag. Because may mga advices na, uy, kung dili naman sila, ayaw ano, para single naman na. Because in 1 Corinthians chapter 7, brothers and sisters in Christ, once nga maminyo na ka, bisag unsa pa'y buhaton si mong partner, magpabilin ditong minyo. Busa kamo mga singles, ayuhan ninyo pili. Napang-wait time. Imo pa nila, kung single daw ka, mupili kag partner nimo, buka na imong duha ka mata. Okay, di mayo, di ko ana. Okay, di makulaban di ko ana. Ayun ni ipugos. Pero kung minyo na ka, unsa nitabo? Sampungan mo pikas mata. Na kay makita na kanabang dili maayo sa imong partner. Gawatan na kay imo naman ang partner. Wala ko gaingon nga kung yan na exemption. Kung gina-abuse ka, physically, gina-abuse ka, pwede man ka mo distansya. Pero wala pasabot nga mangita ka ang partner. Di ba, mo distansya ka tignan, i-love ni mo ito galingon, kung wala nagpasabot na mangita ka ang partner. Amen? Pakisabi sa katabi, you're the beloved of God. So dapat, ang atong mga actions, ang atong sitwasyon sa kinabuhi, konektado sa Ginoo. Amen. Okay, next. Okay, sa'yo nakabaloan eh. Sa'yo kabalo UTI. Umibig, tapos iniwan. Mahal ko na nasaktan. Ngayon mga tao, na until now, dili na ganahag kuminaw with him. Di ka na paminog music. Hindi niya gusto madunggan ilang theme song. Ngayon mga tao, di na ginamatog mo. Kaya mo nun, dari man dami ato nag-ubang sa una. Wala pa kami on. Ay, mga karinig. Okay. Mga son, ang realidad mo ni, dili ka ka-move on kung dili mo madawat ang kamatuoran. Dili ka ka-move on kung dili ka kapasaylo. Losa, inay mong tapad, dawatan na o pasayloan na siya. Ayaw mo, dawatan pagbalik, dawatan na nawa na siya. Okay. Now, katong mga na UTI na, kasi na UTI na dali. Oh, yun yung tayo. Diba? Katong mga na UTI na, ayaw mo kabalaka. Ano? Ayaw pa nila na si Lord, kung dunay pahaon sa imuha, dunay kinihatag sa imuha. Anong palapakan si Lord? Pero kinahanglan, na imuhasang ilag ang imong kaugalingon. Doon yung mga tao may ingon, Brad, wala pa siguro katamuon ba? Kaya wala pa kitaglain. May son imong tuo, anak. Dili ba ni katamuon? Kinahanglan ganit ka mangita ang partner, ay katamuon. Daghan man karon nga nagulagan, nakakitag partner. Wala pa niya pong kumupon sa itong first na kuhan. Ingon sila na time will heal the wounds of our hearts.
But brothers, sisters in Christ, I want you to know, God will heal the wounds of your heart.